Enero 8, 2026. Pagtukod og mga taytayan sa tibuok kalibutan, UUWYN naglihok sa kabatan-unan kauban sa pagtuo ug sa mga komunidad alang sa pangkalibutanong serbisyo. Ni Gabriela Cardos. Ang Unitarian Universalist Worldwide Youth Network o UUWYN mosugod sa tuig 2026, pinaagi sa bakong paningkamot sa global na pakiglambigit, interfaith na kolaborasyon, ug serbisyong nakasentro sa komunidad. Nagbadayon sa kusog nga nahimong sa bag-ong gilunsad na programa nga Building Bridges, nga nipada og mga delegadong kabatan-unan sa 47th Annual David Frenek Unitarian Youth Conference dito sa Kolozsvár, Cluj-Napoca, Transylvania. Nagpalapad pa usab ang UUWYN sa ilahang internasyonal na presensya. Karungting pamulak, mupada ang organisasyon og laing-laing grupo sa mga lider kabatan-unan ngadto sa Alemanya alang sa Unitarytag 2026. Usa ka dagkong nasudnong panagtigom sa Unitarian na komunidad. Pagpalapad sa kalibutanong pakiglambigit, delegasyon sa kabatan-unan sa Unitarytag 2026. Ang Unitarytag Conference nga pagahimuon sa Mayo 22 hangtod 25, 2026 sa Cologne o Köln, Alemanya, ginorganisar sa Unitarier Religionsgemeinschaft Freien Glaubens o URFG, ang nasudnong Unitarian nga relihiyosong organisasyon sa Alemanya. Kining biennial na kalihukan, naghiusa og gatusan ka mga partisipante alang sa mga workshop, pagsimba, mga kultural na programa ug opisyal nga asembleya sa German Unitarian na komunidad. Nailhan tungod sa humanitanistang direksyon ug inklusibong espiritu, ang Unitarytag nagpakita sa mga mithi nga sud kaayo sa global nga Unitarian Universalism. Ang mga kabatan-unan nga gusto mo apil, mahimong mo apply pinaagi sa international na travel portal sa UUWYN. Ug kato nang nihanglan og pinansyal nga tabang, mahimong mo sumite og aplikasyon sa pondo pinaagi sa scholarship program sa UUWYN. Ang delegasyon karong tuiga nagtimaan sa usa ka hinungdanong kalampusan sa panag-uban nga halos 2 ka dekada nang gilapdon. Ang UUWYN ug ang URFG nagsugod sa kolaborasyon ni atong 2008 pinaagi sa mga youth exchange program nga disugtan sa magtutukod sa UUWYN nga si Shahan Islam. Sukad niadto, mitubok kini ngadto sa usa ka gabatayon na multi-generational nga relasyon nga naglangkob sa malagsamang nga pagsimba, pagpalambo sa liderato, ug cross-cultural na pagkat-on. Ang pagbada og mga kabatan-unan gikan sa mga kontinente ngadto sa Unitarytag sa kolaborasyon ug pakikibag-uban sa Unitarian Youth sa Alemanya, maugyod ang sunod na lohikal na lakang human sa malampusong pagdawat sa URFG isip hingpit na miyembro sa UUWYN. Matod ni Finn Prem, leader sa Bund Endestarker Unitätsche Jugend o BUUJ, ang German Unitarian Youth Organization. Dako kaayo ang benepisyo sa amo mga kabatan-unan, gikan niini mga global na panaghigilaay ug malagsamang mga pagsalik. Pagpalig-on sa mga katalian sa Africa, pagsuporta sa UUWYN sa unang Global Worship Exchange sa Sister Source. Sa panahon sa Pasko, gisuportahan sa UUWYN ang inaugural na Global Worship Exchange nga gi-host sa Sister Source, ang unang organisasyon nga gipahinungod sa Black UU ng kababayen-an o mga batang babayi. Gitukod ni Reverend Crystal Saige, usa ka board member sa UUWYN, ang Sister Source dali nang nahimong usa ka hinungdanong espiritual ug kultural na pulianan sa mga Black UU sa tibuok kalibutan. Ang worship exchange na nakabase sa Kenya naghiusa sa lokal na kabatan-unan, mga kapamilya,
ug mga miyembro sa komunidad alang sa managsamang pagsimba, pamalandong ug selebrasyon. Ang UUWYN naghatag og pondo alang sa pagkaon, tubig ug internet o data access aron masiguro nga ang mga partisipante daghan kanila ang nag-atubang og babag sa digital na konektibidad makapahimos sa pag-ayo sa kalihukan. Kinahanglan gayud natong suportahan ang nagtubo nga kalihukan sa kabatan-unan ug UU sa Africa, pasiugdan ni Islam. Ang Vice-Presidente sa UUYN nga si Reverend Justin Magara, kinsa leader usab sa Unitarian sa Kenya, midugang ang kusog sa Sister Source sa Kenya nagmugmag og mga oportunidad alang sa mga UU sa Amerika ug mga kaalyado sa pagtukod ug makahulugan ng relasyon. Ingon niini motubo ang global nga Unitarian Universalism, pinaagi sa tinuod na relasyon ug hiniusang pagsalig. Gilauman nga mahimo usa ka tinuig na kalihukan ng exchange uban sa mga plano na palapdan ang partisipasyon ngadto sa ubang mga nasod sa Africa. Lokal nga epekto. UUWYN naglusad og nightlight aron sulbaron ang pagkaway-puy-anan sa Connecticut. Samtang nagpalapad ang kalibutanong pag-abot, gipalalom usab sa UUWYN ang ilang pagsalig sa lokal na hustisya pinaag sa paglungsad sa Nightlight, usa ka bag-ong programa nga nagtumong sa kaway panimay sa Connecticut. Nadani sa duha ka dekada nga paglambigit sa Midnight Run nga inisyatiba sa New York City ug giya sa panaghisgot uban sa executive director niini nga si Dale Williams. Ang Nightlight nagtulong sa pagpatuman sa parehas na modelo sa mga syudad ug lungsod sa Connecticut. Ang programa nagmobilisar sa mga worship community, mga civic group, ug mga voluntaryo aron maghimo og mga outreach run sa gabii. Kasagaran magsugot alas 8 sa gabii. Aron mag-apod-apod og pagkaon, sinina, hygiene kits ug mga batakang paningahanglan ngadto sa mga individual nga nakasinati og kaway panimay. Usa ka miyembro sa Nightlight team miingon sa mahitungod nga kamadalian. Nag-atubang ang Connecticut sa pinakataas nga pagsaka sa kaway panimay sud sa kapin na po katuig. Ang mga pagtapya sa SNAP ug food benefits nagpasamot sa kakulangan sa pagkaon sa tibok estado. Ang mga dagkong syudad nitaho ug nagkadaghang mga encampment ug mga tawag sa emerhensiya. Daghang individual ang dili makasud sa mga shelter tungod sa limitasyon sa kapasidad, trauma, mga apan sa lawas, o mga kabalaka sa kaluwasan. Sa gabii, mas nagkagrabe ang panginahanglan. Ang mga tumong sa Nightlight labaw pa sa dayong tabang. Gitinguha sa programa nga maminusan ang pagkabugnaw sa nga risko. Malikayan ang mga medikal na krisis, mahupay ang kabugat sa mga emerhensiyang serbisyo, ug matukod ang pagsalig aron makonektar ang mga individual na mga shelter, case worker, ug dugayng panahon nga mga programa sa suporta. Interfaith na kolaborasyon sa kasing-kating sa Nightlight. Sa pangutana kung giunsa sa usa ka gamayng organisasyon ang pag-atubang sa ingon dakong hagit, gipasiduogda ni Islam ang gahum sa panag-uban. Siyempre, dili na mo kini mahimo nga kamera. Ang UUWYN nakitimbayayong sa mga organisasyon sa komunidad, lokal nga pulis, ang Unitary Society of Hartford, Hartford International University for Religion and Peace, ang Greater Hartford Interfaith Action Alliance o GHIAA, ug uban pa mga kauban sa pagtuo ug civic partner. Ang logo sa Nightlight mismo naglangkob o mga simbolo sa daghang relihiyon sa kalibutan. Ang among misyon maong pagmobilisar sa interfaith na sekular ug mga voluntaryo pinaagi sa managsamang pagsalig sa serbisyo. May dugang si Reverend Magara og teologikal na pundasyon. Ang kaluoy mao ang prinsipyo na naghubit sa atong pagtuo sa Unitarian Universalist ug ang atong pagkatao. Ang labing maayong relihiyon,
mao ang naghatag tungod sa kaluoy. Dili tungod kay daghanta, kundili tungod kay gibati namo ang kahimtang sa uban. Ang among buhat mubungkag og kamingaw nga nakasinati sa mga dugay jutay kaayo nga mga kauban nato sa atong mga komunidad. Umaabon na pakiglambigit. Glastonbury MLK Community Initiative. Mubutang ang nightlight ug informational table sa Glastonbury MLK Community Initiative karong Sabado, Enero 10 sa alas 2 sa hapon sa Gideon Wells School, 1029 Napisic Road, Glastonbury. Mulakip ang kalihukan sa mga musunod. Usa ka keynote address ni Bishop John L. Selders, organizing pastor sa Amistad United Church of Christ ug Assistant Dean of Students sa Trinity College. Mga pasundayag sa musika, mga pahayag gikan sa mga opisyal sa lokal o estado, mga pabasa ug pamalandong sa komunidad. Niambit ang UUWYN ug partisipasyon sa mga kauban lakip ang Hartford International University, GHIAA, ang Unitarian Society of Hartford ug tanang interesado nga faith-based nga mga grupo sa mga tulunghaan. Pagsuporta sa buluhaton. Kadtong nang hinaot nga mosuporta sa nightlight o sa mga pangkalibutanong inisyatiba sa UUWYN, mahimo mo donar sa uuwyn.org/donate. Ang UUWYN usa ka non-profit na nakabase sa Connecticut nga adunay 501c3 tax-exempt na kahimtangan. Ang tanang donasyon kay tax-deductible sumala sa pinakataas nga gitugutan sa balaod.